Unta guys, it's Martes. Nagluto si Madam og isda. Ihaning grilled fish oh. Isda sa bato. O nagbuhat sa lata. Tahan ako siya silay. So, it's more fun in the kitchen. Mga unta ninyo, manakugugas ha. Manakugampo. Wala makikita. Mga unta bay. Sarap. Kabang. It's more fun. Mga unta ninyo kay akong pagkaon hantod ni ugma pa ni. Nahurot. Kidaghan kayo eh. Suko na si Madam kaya pa ko ni kaon. Masuga ko man na. Hindi magugog ka na mukhaon niya. Baka hindi ko dito na hugason ba. Hello guys. Kung mga amiga ba, pa-subscribe naman ko ninyo. Wala, nag-enjoy na ko magbuhat og video ba. Naku-remember sila. Napon. Ang mga harap maging famous nga niya. Diba? Oh la la. It's very yummy. Sarap kayo, no? Hello mga friends. Mga unta ninyo. Buhi akong dugo kay isda man. Makahappy no. Ito mga amiga, mga OFW, magtawagay mo. Gali na, si Mimi Adlaw, nanawag sa kuha. Timing joy kayo guys, eh. Nakakuan ko, nakapahuway na ba? Pero wala akong signal. Wala. Matong. Ninaon ko diri. Moto timing kayo nga. Kuman naman ako nigdiga mo. Ako naman yung pang-slice daan. Luto lang ni Madam ang mga yung recipe. Sabi kami nga ulo ko. Yung klase. Trabaho si Baba. Yung anak ko lang. So, yung gabi, niluto na ko makaroni. Yung kalakaran din. Pag sayo mga panihapon, review. Kaya, pagpaluto makaroni. Macaroni, chicken macaroni. Bye. Nanood ko sa mga friends sa Pilipinas. Kada naa sa planta. Sama Basta mo dyan. Kung mga nakauban sa kalinang ligo sa pa. Pohon, nakauli mi. Ang laag ka ninyo. Nagtagbukid nun. Mimi Adlaw, shout out. Cyril Ligasby, Shelo, and my friend Bayot. Pangalan Teresa, Shelo ha. Kubanta ninyo mga ligot na ninyong sapa. Pero kaloy ang panahon. Kaya pamita mo sa mga friends sa maausap mental. Tapos kisay gusto mo ubandra, nangampanya na kudaan. Paulit na to guys. Budget tag may kwarta guys. Nakabayang mga ligot tag waterfalls. Happy pagkakauban sa pamilya, sa mga amiga. Mga dalitson, kinilaw, mga seafoods. Wala na pinaka-the best na mahitabaw po. Inshallah.
wala ang tag nature kay. Hindi, wala nature. Ganyan na, tok-tok man ni Mimi Adlaw, no? Mga kapalaran ba, no? Kaya lain lang. Sama, dito sa tumay po yan na maayo. Kahit dilipod na ayo. Pero astig ng mga OFW kay lumalaban ng nita. Naggrado o wala. Baka mag-eskwela o wala. OFW. Proud, no? Naunta ninyo, lamig kayong pamati ba? Lamig na iko. Sa Pinas na muranig ka ng sunog bangus. Yung mga lamas, ibabaw. Pero lamig yun pang sunog bangus yun. Kaya kay oven man eh. Lahit na po yung lasa. Kaong dagdagan ka para makatulog ta. Tulog tag mga 1 ka oras. Nya na po gabi lang. Daro na po ng kamil. Daro na po ta diri sa bansang kamil. Okay. Sayo-sayo man nga o di kapag tag sayo. O niya, libot na po sa area. Kanya po kaibigasyon. Wala na, libot balik-balik ng sistema. Wala ko tulog gabi eh. Inom ko tambal sa katol na di pampatulog di. Yung katulog. Kuan lang, manok-manok. Kabayan ko. Natingat ta diri sa atong mga lugar, no? So, wala lang magsakapyo sa to sa likitara. Samot na wala ka sa to sa kalibutan. Talikit ang kaon. Bakog. Nga, photo na akong video na ako kay basta mga friends, kita-kita tapos niyo po na.